Bisan pa man sa sunod-sunod nga insidente sa pagpanglungkab ug pagpangawat sa dakmen sa Lapu-Lapu, crime incident sa syudad mius-us sa kapin 30%. Samtang Lapu-Lapu City Police, adunay bag-ong City Director. Si Luan Merondina sa report. Sa case conference ganihang buntag, natuki ang mga crime incidents sa Dakbayan sa nakalabayng na po kabuan. Matod sa operations head sa Lapu-Lapu City Police Office, mius-us og 31.3% ang mga insidente sa krimen sukad niadtong Enero ning tuiga hangtod sa buwan sa Oktubre, itandi sa susamang mga buwan sa tuig 2019. Kini bisan pa man sa sunod-sunod nga mga pagpanglungkab ug pagpangawat sa mga buhatan haduol sa Lapu-Lapu City Hall. Apan gitataw sa OIC sa Lapu-Lapu City Police Office, Police Colonel Arnel Banzon, nga lakip sa hatagan niya og pagtagad sa iyang paglingkod karon sa katungdanan ang pagsulbad sa mga pagpanglungkab sa CSWD, City Health, City Prosecutor's Office ug sa Parole and Probation Office. Lakip na ang pagpangawat sa Local Civil Registrar. Sa pagkakaron, parehong wala pa'y natumbok nga mga sospek ang naasoy mga insidente. Mag-meeting me with the my intelligence intel officer and the investigation and even the station commanders para tagaan na to ng pagtagad ang kanang butanga. Si Police Colonel Arnel Banzon mihulip na karon sa katungdanan nga kanhigihuptan ni Police Colonel Clarito Baha. Gahapon sa hapon, gipahigayon ang retirement honors ug turnover of command sa Lapu-Lapu City Police Office nga gipahigayon didto sa Police Regional Office 7. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisda.